DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama niya nasabta mga kasama sa tuwang paglibot sa Reyes na Nagrem Barangay sa Dakbayan para sa tuwang DXDC Listener of the Day. This time mga kasama na takaroon din sa may Lisada Street, Barangay Tomas Monteverde, Agdaw ng atong siyudad sa Davao. Kay na nasabtay na kita nga line atong suking tigpaminaw o atong ilailahon karon mga kasama. Kasi pangalan mo na Josefa Lili. si Josefa Lili. Nanay Josefa pilay edad nimo? 69. 69. Dugay na ning imong tindahan? Dugay-dugay na. Dugay na. Nya kada bantay nimo unsang istasyon ang imong pinapaminaw? Wala ka ng drama. Drama. Di ka ba? Ate Harlina, di ka basta-basta ha? So confirm mga kasama ni XDC ang gipaminaw ni nanay o katong ni nanay. Sila nakakatuway kaminaw sa DXDC. Dugay-dugay na. 50 na. 50 na, di basta-basta ba no? Ikaw ang atuang listener of the day o tungo ni Ana, dala na to ang mga regalo para kanimo. Dawata itong radyo na ay. O niya, mga kasama, atuang t-shirt, DXDC souvenir t-shirt, dawata na ay. Ayan, lechon manok. Atong dawaton na to ang lechon manok, dawata na ay. Ayan, o syempre napuntay, pantulak soft drink mga kasama. Ayan, kinawat na ni nanay ang tanang mga premium sa ito ikasultinay sa DXDC na. Salamat sa paminaw ka mo kaneda ang mga premium hatag na. Ayan, salamat kay Nanay Josefa sa imuhang pagpaminaw. Bueno mga kasama, lain na sab nga sukit tigpaminaw atong napalipay sa DXDC Listener of the Day. Kasama mo sa balitog serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Joel Guray, Tata Arimen. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.